Straight to the point. Okay, atong hatagag pagtagad sa bahakay kanang naang nga kagahapon. Atong paminawon mga sukin dig paminaw ang kanang naang speech no ni Presidente Marcos atol sa pagsaulog sa ika-128 ka anibersaryo sa Independence Day. Ha? Onya didto gyud. Kagahapon pod ni tambong kauban ni Presidente Marcos ang iyahang mga anak, iyang asawa, onya didto sad ang House Speaker si Budzidi. Lakip nga ni adto mao mga sukin dig paminaw si Senador Win Gatchalian ang matod pa acting Senate President og ang Senate President pro tempore o pro tempore mga sukin dig paminaw si Win Gatchalian. So ni adto dito kasamang Nestor gani gi-acknowledge sa mga sukin dig paminaw Presidente Marcos. Gi-acknowledge oy pagkalamias pahiyom Gatchalian noon. So dito, mo nga si ang kaning ni ang majority nga kana mo na nga duha tingali kibok majority ron kay ari ka pangutan-on nimo ang kanana nga legal ba kanang legitimate mga sukin di ko paminawon di sabi paminawon sa Presidente Marcos sa giunsan unsa man ang tono kay lahi man gunang murag na angan-angan ka or naalang-alangan ka ba or naangan-angan ka nga aduna kay kana bitong doubt ba nga unsa man siya ba siya ba gyud ang acting Senate President or lahi si Cayetano ba lahi ng paglitok nimo ana aton tan-awon ha kag giunsan niya paglitok makasama ba doon na ba'y gamay nga kanang naang kabalaka or kanang naang pagduha-duha or wala ba? Kay siya may gilitok nga. Okay, di akaron ang ato ang acting Senate President. Nagkanato ka ng paminawon kasamang names be? Okay. And the honorable members of the House of Representatives, Senate President Pro Tem Sherwin Gatchalian, the Dean of the Diplomatic Corps, tanawa. the Dean of the Diplomatic Corps and the Apostolic Nuncio to the Philippines, Kadiyot sa the Most kasamang Reverend names. Charles John Kana kwansa ha. Kadiyot sa tanawa si Win Gatchalian na tanawa si Gatchalian no. Ako ngising Win Gatchalian. Pulo panampong pa siyang pulo panampong pa siyang baba kasamang Nestor aron dili kay halata nga dako ag ngisi abo hapit abos dunggan. Kay kaning ni kuan man ni siya. Kanang iyahang gi dito ni tambong. Ni tambong mga sukin dig paminaw si Senador Win Gatchalian no mo ni ang Win Gatchalian onya ang iyahan tapad ang kinamanghurang anak o ari ka sa iyahang left side ang kinamanghurang anak ni Presidente Marcos o ni First Lady Liza Marcos tapad ana mao si Congressman Sandro Marcos onya tapad pagyod si First Lady Liza Marcos tapad ni Sandro Marcos so duha ka mga anak ang nag-ulang mga sukin dig paminaw ang distansya nila ni Senador Win Gatchalian o ni First Lady Liza Marcos. Pagtawag ni Presidente Marcos nga naa karon na si Senate President pro tempore Win Gatchalian. Pakpak ang mga anak ni mga sukindig paminaw ni Presidente Marcos. O niya ang pahiyom sad ni First Lady Liza Marcos. Ano pahiyom ni so ni mazumba ni kasamang name. Ang pahiyom ba ni First Liza Marcos First Lady Liza Marcos ang iyang pahiyom sad pagkalami pagkapilit pagpahiyom. Tanawa ha. Onya si Senador Win Gatchalian natural surok sa samot sa kasurok ang dugo ani. Samot sa kakampante ba nga siya kunuhay gyud mo acting Senate President. Bahala na lang og kanang iyang basihan mo na giingon Attorney Rufil nga gahapon nga pananglitan kinsa may mas dako og porsyento kinsa man og dako og score kon imuhang itandi
Senador Win Gatchalian o si Senador Alan Peter Cayetano, asa may dakog porsyento, doon na ba'y kanang naang kanang porsyento? Mas dakog yung porsyento si Senador Alan Peter Cayetano nga siya maoy Senate President kay gi kanang naang insakto man ang pagkapili niya. Si Senador Juan Gatchalian og pahatagog score kasamang Nestor, naapo kunoy gamay og score, pwede po og magpareho silang Presidente Marcos nga negative ang score, kaya na naman si Senador Win Gatchalian diha pagtawag diha ang pagkatawag mga sukindig paminaw ni Presidente Marcos emphasized mangyog kayo. Nga pagtawag niya. Ato ko itong ibalik kasamang names be. Ibalik tong iyahang kanang naa nga pagtawag ganiha. Ibalik kanay tanawa, okay? Sir Faustino D. and the honorable members of the House of Representatives, Senate President Pro Tem Sherwin Gatchalian, the Dean of the Diplomatic Corps, tanawa to ang the iyahang Dean kadiyot of the sa kasamang Diplomatic names, Corps kadiyot and the sa Apostolic kadiyot sa ang iyahang ang iyang pagtawag mga sukindig paminaw, ang iyahang pagtawag kuan man kayo kanang na-emphasize gyud nga maog gyud giila niya. Maoy giila mga sukindig paminaw nga acting Senate President si Senador Win Gatchalian. So muna nga kampante kayo karon Senador Win Gatchalian nga siya maoy acting. Nya saon na lamang to Senador Alan Peter Cayetano do. Mao na nga kanang naang atuan ning hatagan ron og kanang naang pagtagad hakay ang Supreme Court traba muragwa pa sila ni duol didto mga sukindig paminaw kung saon nila paghusay. Unya kadto sang giingon nga special session para ilahan ning istoryahan kagubot sa Senado muragwa pasad. Unya hapit na ra ba ang June 18. Sunod semana na mga sukindig paminaw. Ang June 18 nga maoy kanang naang pre-trial conference sa impeachment batok ni Vice President Sara Duterte. Saon man ni ron Ato ni hatagag pagtagad hakay natural lipay na Presidente Marcos ane kay malipay siya aning ni ang kanang naang ang leadership sa Senado pabuo naan niya. Naa sa iyahang mga senators ba, naa sa iyahang grupo mo lipay sa anak kasamang Nestor aron mapadayon nga mataklupan ang kadtong mga buaya nga nakadawat sa malita.